Kalit na bibo ang Magsaysay Avenue kagahapon sa hapon. Sa video nga gishare ni AJ Daniels, ginapugngan sa mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kining usa ka lalaki kay buot mo atake sa usa ka personahe sa City TMO. Pero una kini nahitabo, pasahero daay kining lalaki sa PUJ nga ulahing minaog sa kinan human nagpatabang ang mga pasahero sa traffic enforcer nga si Edwin Hermosilla kay nagmaoy na kini tungod sa kahubog. Dihang ana-ana sa kalsada, giatake na hinuon si Hermosilla ug gisumbag sa hubog nga giila sa pangalang Benny Morante nga usa ka taxi driver. Ang driver sa Matina Playa o katong mga pasahero nangayo sila og kanang tabang ba sa mga enforcer nga naka-uniform nga naatlan po diha nga naami diha nag operasyon gahapon. So akong gi-apprehend ang katong pasahero nga hubog na panaog namo kay matud pa sa istorya sa mga pasahero nga hadlok sila ay nangasaba nga hubog. So pag-apprehend ako dili man siya mo naog. So ang mga pasahero mo nanaog pag humagkanaog sa mga pasahero siya ang pinakaulahin na naog diretso masyag tulak sa kuha nga bumbahan man ko sa mata o sa baga. So ang akong gihimo para dili na panik kayo ang mga pasahero, nanawag og pulis, mo tong na atuan og pulis, gidakop siya nga kuan, katuyang gibuhat sa kuha. Matud sa mga tao sa lugar, gibadlong o giuwang na ang suspect apan desidido gyud kini moatake sa enforcer. Diri gid sila na una nahitabo and then nidagan ang katong CCTV mo para moawat sa katong nagskandalo nga lalaki padulong dito sa DCLA. Nya karon kay ang katong lalaki nga nagskandalo di man gyud magpaawat giapas niya tong CCTV mo nga nitabok sa pikas kalsada nga sa DCLA. Then karon nahitabo na tong skandalo na ang katong lalaki natumba sa tunga sa kalsada kay gusto gyud niya gukron sa ang katong isa ka CCTV mo tapos ginapugman gyapon sa kauban nga mga CCTV mo. Nya karon di gyud magpaawat ang lalaki mo na tong nahitabo gahapon nga nagskandalo na gyud ang lalaki kay suko kay siya sa CCTV mo. Katong nahitabo gibadlong to siya nya karon di man jud siya magpatuo mao tong nisita tong kuan katong lalaki hubog nya karon na dito gigukod jud niya ang CCTV mo. Yang gikwilyuan niya gibadlong diha na dili magunsa. Kanang unsa gigunitan jud maayo ba? Wala na mirisbak si Hermosilla kang Morante. Wala sab mangayo og pasaylo ang suspect kay wala na siya masayod sa iyang gihimo. Pero aminado kining nakainom. Birthday ko ato, pauli na ko ato. Ayaw kabaluan na kung sa ilay file na kaso kay ako no, murag sakuan, dala lang ko sa inom gapon. Ay, og nasakitan man galing siya, unsa man galing ka tinuod. Kuan, ngayon na lang yung pasensya saya. Desidido ang enforcer nga kasuhan og direct assault ang suspect nga si Morante. Kinuha na natin ng mga statement yung CTTMO natin. Niready na rin sa task kasi waiting na tayo for inquest siya today. Ang i-file po natin sir na kaso is direct assault considering na yung CTTMO natin nagpa-function po siya sa public safety and security na function, then agent of din siya authority. Sa karon, tanggong na sa Santa Ana Police Station si Morante, samtang ginahikay na ang kasong ipasaka batok kaniya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.